Upat ka retiradong pulis ug usa ka retiradong sundalo ang mag-atbang sa Iligan City alang sa pagkamayor ug congressman sa maabot nga 2025 midterm elections. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa katapusang adlaw sa filing of COC, adunay 5 ka mga aspirant sa pagka-congressman sa nag-inusarang distrito sa Iligan City. Kini ang retiradong sundalo nga si retired Colonel Sigfred Espina, isip independent candidate. Nagsumitisab sa iyang COC si retired Colonel Garciano Mijares nga nagsilbing regional director sa ProBar, una miretiro. Magpapili pagbalik isip vice mayor sa syudad ang kanhi vice mayor o katandem ni Congressman Rehencia nga si Monsignor Jemar Vera Cruz ubos sa partido Abante Iligan. Samtang nagduso sa iyang kandidatura si incumbent Lone District Congressman Celso Rehencia. Si Rehencia usa ka kanhi opisyal sa PNP, una nahimong mayor o kongresista. Kauban niya ang mga kandidato sa ilang partido. Magpapili sab pagka-mayor sa syudad ang usasab ka retiradong pulis o kanhi city director sa Iligan City nga si retired Colonel Leonie Roy Ga ug vice mayor niini nga si Ernest Oliver Bekwik-Uy. Kumpleto sab ang ilang mga konsehal nga modagan ubos sa United Iligan Party nga gipanguluhan ni Congressman Rehencia. Samtang nagduso sab sa iyang COC pagka-mayor ang retiradong pulis o kanhi Regional Director sa Police Regional Office 10 nga si retired Police Brigadier General Rolando Anduyan. Kinsa running mate niini si Andres Visaya. Wala sab nagpaulahi ang kanhi administrador sa FIBIDEC o kanhi chairman sa National Commission on Senior Citizens nga si Franklin Quijano. Kinsa buot magpapili isip mayor sa Iligan City. Si Quijano magpapili isip usa ka independent candidate. Samtang sa Marawi City, nag-file og COC pagka-mayor og vice mayor sa syudad ang mag-amahang Gandamra. Magpapili isip mayor ang anak ni Mahul Gandamra nga si Zain Gandamra. Samtang mudagan isip vice mayor si incumbent mayor Mahul Gandamra. Kaatbang niini ang kanhi mayor sab sa Marawi City nga si Fahad Pre Salik kaysa buot mo balik sa pwesto. Hinuon sa pagsirado sa filing of Certificate of Candidacy, nahimong malinawon kini sumala sa COMELEC BARM o COMELEC Region 10. Anaanak kuno sila sa consolidation sa mga COC aron ila kining ipadala sa COMELEC Central Office sa Manila. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.